Gitapugan sa mga tao sayo sa buntag pinatuong Oktubre 30 sa diyang ilang nasaksihan ang usa ka sakyanang Everest Falls nga dunay plakang numero EDJ 559 na maayong pagkapatong sa island sa dalang FS Paris Avenue ayon sa babaw nga bahin sa rotunda ni Nagbayan sa Pagadian. Ginoon walay kinabuhi nga nakalat sa maong aksidente. Matod pa sana sa tagiya sa mga katinan, nasa mga naslusi ang kasna sa pil sa tungang gabi. Ang iyang amahan na si Ingrid Madarang, matod pa naghatod sa iyang kauban sa babaw nga bahin sa Pagadian o sa iyang pagbalik pauli ng sa samtang nagbadan kini sa pagdagan sa tuwang bahin sa mga kapit sa listama na doon na kini na masigdan nga bata o kalit na mitabok sa dalan o iya kining giligayan sinungdan sa wala niyang jabha nga pagabangga sa island sa mga dalan. Katabang sa mga residente doon sa mga mitabuan na midali sa pagluwas na nag-inusaran sa kiyas tulad sa mga sa kinan na mao'y nagmaniho kung ilang kinigdala sila yun sa duol nga tambalanan. Si Edwin Madarang ang matod pa nakainom kamay samtang nagmaniho sa iyang sakinan na nakaangkod lamang pupunog sa iyang naong gumikan sa kutok sa pagkabangka o sa iyang batiis gumikan sa pagkaipit nini. Matod pa sa mga residente doon sa mga dapit na ilang gituan na tauan ang maong dapit gumikan sa kadaghan ng mga aksidente ang natabo nini. Kapag matod pa usad sa sinugyanan sa trapiko nakikinahanan gayod ang pag-amping sa pagmaniho inigsugod sa pagbahada sa mga kapitikan sa rotunda gumikan sa kataas sa dalan maubos o aron malikayan sa ang disgrasya hindi gayod mo inom kung mabagayon sa pagmaniho. Anang sa Frontline Balita, Pinisitsyong Kadyon.